Ang ayon man ugma boss, asa agi boss dire? Sa gabi. Poblasyon Cordoba mga igsoon. Mayon tawag doon na tayo may istorya diri nga traffic enforcer. Makapangutan nata kung naasa mo agi ang Ironman ugma. So one way din ito eh. Gamay man ni karon mga igsoon. Ug madamlag ani igmahuman aning Dolphin Islands. Di na niingon ani. Taanam kini kadako. Itong hapiton mga igsoon ang Pilipog Gabi shortcut no. Anhit padong sa Gabi side. Atong tan-awon mga igsoon kung nasiminto na ba ang kinatibuk-an, maskin og dahan lang, maskin og expected naman ako nga ang riprap wa pagyod atong tanahon kung nasiminto na ba gyud ang dahan. Boss, ang Ironman ugma boss, asa agi boss dire? Sa gabi. No man na simento? Amo man dito, no man na ba to? Lagi. Ang kuan rek bro, dire ang Cordoba sa Lapu-Lapu. Sa to pa. Ako ang gyud kanang positive na gyud diha agi. Gabi Pilipog. Gabi Pilipog. Thank you boss ha. So mao ka na maigsoon. Confirmed na nato no sa usa ka traffic enforcer sa Cordoba nga ni mag-agi sa Gabi and then Lapus og Pilipog. So this is what we got from Ironman website mga igsoon. Ang bike course gikan sa Mactan New Town and then padung kini og Cordoba via Gabi to Pilipog Coastal Road. Ayha kini musuod sa Sisilex then Cebu City and vice versa. Tapos ta sa Gabi to Pilipog atong susihon kung nahuman na bigyan og simento. Alright, let's make a left turn. So mao na kini mga igsoon. Hopefully maskin og ang sidewalk og ang riprap wa pa mahuman.
Akong gi-expect nga mahuman maskin ang daan lang. At least makaingon gyud ta nga gipaspasan gyud sa DPWH. Alright, let's go. Luwag no, 2 lanes. Wow, ilagay ito ang gidali mga Exxon. This is good news mga Exxon. Good news. Yes! Confirm na no? Ang dalan simentado na. Ang riprap na lang og sidewalk. And then ang ubang center island waka mahuman apan ang kinatibukan nga Pilipog Tugabi Coastal Road human na mga Exxon ang dalan. Baguhay lang mga Exxon ang katapusang buhos sa usa ka concrete fixer dinhing dapita matud pa sa usa ka trabahante. Alright, mauna ka ng entrada sa CCLX mga Exxon. Confirm na nato nga ang Pilipog Tugabi Coastal Road humana. Getting into trouble. You're kinda like a fire, like a fire, like a fire.
igsoon. So mo to list do natay good news karon sa ato ang mga kaigsuonan. Lain po na to mga igsoon. Doon ako'y plano nga madtog Bugo City aron natong i-feature unsay anaan nila ngadto. So manghinaot ko mga igsoon sama kaniadto nga sa inyohang suporta ug pagpangga. Kani si Gawens of Cebuano 123 amping kanunay mga igsoon.